magluto agata, ber, hindi na masayang. Oh, agata, inguna niyon na pagluto ang popcorn, oh. First step, agata, imuhanin ko kayo-kayon. Para dili mapagod, bugwa po ni Moy. Ay, tama day, no? Hala, nang boto na, oh! Imuhanin ni takluban, agata, aron dili masayang. Oh, tanawa, agata, bisik ka kayo, aron dili malagpot. Ay, tama day, no? Abi, ako gimuon nag-shield ang taklob. Patakara magkaagata, tanawa, gunin mo gimo, nakakatag na. Bitaw, no? Hala, nagtingog-tingog ng popcorn, no? Nag-fireworks siguro na sa sulod ba? Siyempre, kay nang buto, God. Kasi pwede na naablian. Kailan may na ikaw popcorn? Kunya na, agata, kay di man abrihan mintas napay ng buto. Nge, dugay pwede na maluto ng popcorn di ay? Alira man ni agata, ulat-ulag tang dira, kay hapit na ne. Sige, excited na jud kay kumukaon ba? Mahimo na jud ko anig si Linda Coker. Ha? Linda Cooker? Linda Walker siguro, agata. Oh, Linda Walker man gyud to. Pero kay nagluto man ko, Linda Coker na lang. Ay, mao di ay. Hoy, luto naman siguro na akong popcorn. Daot! Kay sagata na kay cheese na! Asa man ni mo cheese me? Kuhasa! Nge, moapil di kag kaon nga kuha ra man yung popcorn. Hoy, agata! Ako may nagluto ani, di ka mangatag! Dili ko mangatag kay ngano, niamot day kani. Oh, makaluto di kag wala ko! Tanawa ko ni mong trabaho, agata, oh! Nagkatag-katag ramang gani! Kani mo kan-a! May pa ka no buot-buot. Ako ang maganing kwarta gipalit ane. So, ako ra po'y mukaon ane. Wala kay labot. May pagwati ka kitabangan da! Di man di ka mangatag! Hoy, gipugos na iti ka nga tabangan ko nga wala man. Hawa na dire, kay mukaon ako kay luto na akong popcorn. He! Dalo! Lakaw na, nge. Masuko man deg dili tagaan. Mura jud bayag ning amot. Daw? Wow! Luto na jud ay ang popcorn bay. Matawag na jud ko anig si Linda Coker. Daw? Kilawan daw? Lamiya sa popcorn ay. Pero naalay kulang. Cheese! Kwaon sa ako ang cheese, be? Sulita jud aning agata, oy! Gago-ago ra jud kog luto ba, pero wa jud ko gitagaan. May pangwala ko na siya gitabangan, dili ta na siya kakauno siyang popcorn. Pantay lang karon agata, silian jud ako na imong popcorn, nilakilak jud karon. Be, silian na nako, be, mintas pa siya ni balik. Nana ko, Jess! Busog-busog yung kuron sa akong popcorn! Adto na ko dito, be, kay butangan na akong cheese akong popcorn! Linda Coker! Loto-loto popcorn! Butangan na ako ni Jess! Daw? Muta sa cheese, uy! Butangan dayo na ako ang popcorn! Wow! Lami na dyan kayo tanawo, no? Dagaano na akong cheese para lami dyan kaayo! Cheesy kayo akong popcorn! Busog-busog jud ko ani ron ba? Wala ko laing kailog. Ako arjud ni tanan. Wow! Orange na kayo ako ang popcorn bite. Puno og cheese. Woo! Lamia tanawon oy. Samot na siguro kanon. Ay, lamia oy. Sige, kaon-kaon lang, kay taw-taw, magilak-hilak jud ka ba? Sarap.